endearment ate kuya na yung dagde. Asus! Hi, Malaya! Hi mga beshi! Si Malaya na sad ni! Ay, kanindot gid sa feeling nga ma-in love no? Murag everywhere you look ba kay glitters, butterflies. Unya imong pananaw sa imong uyab, pinakagwapo o pinakagwapa sa tibok kalibutan. Ang iyang utot ug ang iyang ilok mo pinakahumot maskin nanimaho na good light, good. Unya siya ang pinakahot sa imong pananaw bisag bilbilon. Kay natural, in love man ka. Makaingon sa jud kag #blessedjikasizst. So, here are 5 stages of falling in love. Number 1. Hello. Sis, buwapo lagi na siya, sis. Oh my God. Limpiado pa dyan kayo. Shit. Pinaku-crush na ako siya. Ah! Oh my God, mo ka siya mo basket. My God. Sis, ito mo yun, sis. Hi. Ikay gitagad. Number 2. Oh my God, nagstorya na gini ni crush today. Like, DMD humot kay siya. And my God! Nagka-holding hands ni sis. Yung ilong maka-pierce akong heart. Ang kilay, mas bangga pa sa akong aping sis. Pagkagwapo naman ang gini. Uy! Paspasa res connection, no? Number 3. Hello, Kuya. It was nice meeting you too. Yes, Kuya. Free ako later. Why man? Oh my God! Nanami endearment ate kuya na yung dagde. Ikay gwapa, sis. Number 4. Malaya! Ha? Naigibili ni mong laki dire ah! Sala na pagkani! O, hatag! Ipapot lang dire be! Thank you. Ikay taas o buhok, sis. And number 5. Hey, babe! Huwag mo na, babe! Ang kag-arti ba ni mong kugmo raman na? Matay ka sa kong kugmo? Buang mo ka. Ano nang utot mang kabog? Utot ni mo ah! Sige lang, love mo gyapon. Ay, sisi, love, baby. Oh. Babe, order tag milk tea, babe. Hindi ko nang gitigan kong kape. Ayaw lagi pagkape lagi. Magbuot lagi ka. Ganan ko kape. Di ko ganang milk tea. Magbuot ka? Ikaw, concern na dyan ko, babe. Concern. Ikaw ba mangita dyan kag bikil ako? Mangita dyan kag gubot. Ah, sige. Milk tea. Ay, kape, babe. Magpa-order ko, babe. Kape. 3-in-1 kape. Ano ba? Ikay dawaton gihapon, sis. Maskin unsa ka kamaldita, sis. Kay sarap talagang ma-in love. I hope kamutanan is as happy as I am kay bisag LDR mi sa akong uyab. Hi, Sir Keith. Love man ako siya niya. Love sige ko niya. Shima. Bitaw, ay, og sa tanang single diha mga seats and orbs. Ita mabala ka, maabot ragid na ang the one. Just be patient, okay? Kung nakarelate mo mga in love diha, share this with your family and friends. Don't forget to like my TV and my fan page, Malaya Macaraeg. O kung nag-govin mo ni Oka, follow me on Facebook, Twitter, and Instagram at Hi Malaya. Bye!